Happy Friday sa tanan, kinetong latest weather update, December 31, 2021. Ang shoreline ang padayon nakaapekto sa may Visayas kasama ng northeastern portion ng Mindanao, samtang amihan or northeast monsoon na nakaapekto naman sa lalawigan sa Luzon. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, makasin natin na madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang Palawan, Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro, makasin natin na panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na hinay na mga pag-uwan. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Maayong adlaw ug Happy New Year sa tanan. Keep safe everyone.